tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpabilin ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako dadon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalion ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, nagtudlo sa tanan, katawhan mo giandam. Gabayan pa ang Biblia, kumpleto na, nga akong buhing giya. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalion ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanimo Jesus, way makatupong sa ngalan mo Diyos. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanimo Jesus, way makatupong sa ngalan mo Diyos. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, nga nag-uban ka namo, na nalipod ka namo, nagbantay ang nagproteksyon sa tanan nga sa among kinabuhi. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron amo kang daygon sa matag usa namo ka kinabuhi. Diin padayon ka o Dios nag-uban og nagpanalangin ka namo. Sa amo karong panag-uban, iblis na usab kami sa imong mga mensahe. Panalanginin na usab ang ako mga kaigsuonan sa imong mga pulong, nga amo karong madunggan, masabdan sa among panag-uban inimong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bless ka no matag usa sa ngalan ni Jesus. In Jesus name,
Amen og amen. Maayong gabi, may pagiguban, dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Kumusta mo mga igsuon nining kagabion? Ako nagtuo nga naa kanunay ta sa maayong panglawas ug labos sa tanan naa kanunay ang kalipay gikan sa Dios. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Okay. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato ang programa pinaagi sa FM Station 11.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Cebu. Maayo nga pakiguban ni Gaw Albert. Maayong gabi ni Gaw Albert, maayong gabi ni Paring Joel. Paring Joel, maayong gabi ni mo diha og ba ni Daikura. O sa taon mga kaigsuonan mga Denoyo o De Villeras family. Maayong gabi, may pakiguban. Maayong nga pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan diri sa tubod, Brother Moses Cardente o ni Brother Pedro Arsola. Maayong gabi. Dalaygong ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin kanatong tanan. O maayong nga pagpaminaw ni Brother Emilio Gabugos. Maayong gabi, Pastor, ug matod pa ni Marjorie Saligan Sagana. Maayong gabi, Pastor Gideon, request ko Igabalos, watching from Pikong Taban, Malungon, Sarangani. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ug maayong nga pagpaminaw ni Johnny Abloy ug ni Marilyn Oracion. Maayong gabi, Pastor, I'm watching from Andap Laak, Davao de Oro. Maayong gabi sa tanato mga kaigsuonan diha sa de Oro. Ug ato mga kaigsuonan si Rosil Gaba Singgit. Maayong gabi, Pastor, God bless us. Og Sister Teresa, maayong gabi, request Jesus Hari. Jesus Hari kana lang, Pastor. Okay. Ako nang katahon kanang Jesus Hari. Si Norberta Yotradsi, good evening, Pastor Gideon. Og sa tanang sumusunod, imong programa Dalaygon ang Dios, kanunay niyang pag-atiman kanato. Og maayong gabi, maayong nga pagpaminaw ni Jenny Ross. Og matod pa, maayong gabi, Pastor Gideon, kumusta po? Salamat sa Ginoo sa lain na pod nga kahigayonan, makapaminaw na usab sa pulong sa Dios. Amen. Ang pulong mo kinabuhi ko. Watching from Kamanlangan, Davao de Oro. Request me song Gipabaton po. Kay salamat kaayo sa inyo nga pakiguban, dalaygon ang Dios. Matod pa ni Cheriel Indrina. Mayong gabi ni Cheriel, mayong gabi ni Diha sis. Og mayong gabi ni Mary Joy. Kay salamat kaayo. Og ni Grace Indoy, maayong gabi. Matod pa, maayong gabi, Pastor. Wansing diri Saudi, Pastor. Kumusta mo kumusta mo unta na sa maayong lawas kauban sa imong pamilya. Unta, Pastor, apil ko sa imong mga pag-ampo nga maayo ang sakit sa akong ngipon. Ayuhon ra gyud na walay sakit nga dili ayuhon sa Ginoo. Si Pili Impis, mayong gabi. Si Bungbong Murua, mayong gabi. Og Gina Kamahalan, mayong gabi, Pastor Gideon, og sa tibok nimong pamilya. Okay, no? Salamat kayo sa inyong pagiguban og sa inyo nga pag-share sa atong programa nga to sa inyong mga kailag-higala, labi na gyud sa inyong pamilya. Ako sang Tagalog pagtagad ang awit makalangit mga kaigsuonan, ang Jesus Hari. Okay. Gikan ni Sister Teresa. Ato ni nga Tagalog pagtagad diri sa atong panaguban. Ng panahon
akong giubanan. Tanang higayon imo akong giuban. Dili malimtan mga kalisdanan, dili usab maihap imong tabang. Pagkahimugso ko imo akong giubanan. Sa tiyan pa lang ako imo na kong giatiman. Hangtod karon ikaw gihapon ng tanan. Nadakin asko gilingon mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayod ako. Dili matupngan ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo, tanan mabag-o sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan, dalang panan ka. Sulbad ang tanan, ideklarara imong ngalan. Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, maghari ka. Mga alaga kami kanimo, dili sa mga butang, dili usab sa mga ngalan. Ang simbahan tigumanan, dili maoy kaluwasan. Kay si Jesus lang ang dalan, ginabuhi kaluwasan. Hangtod karon ikaw gihapon ng tanan. Nadakin asko gilingon mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayod ako. Dili matupngan ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo, tanan mabag-o sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan, dalang panan ka. Sulbad ang tanan, ideklarara imong ngalan. Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, maghari ka. Nindot kayo mga kaigsuonan ang mensahe sa awit nga sulbad ang tanan basta ideklara ang pangalan ni Jesus nga hari. Kana bitawng hari mga kaigsuonan, siya'y musunod sa siya'y masunod nato, siya'y atong sundon. Mao nay buot hari ang Dios sa atong kinabuhi. Mao nay pinaka-importante. Mayo nga pagpaminaw ni Agnes Triumpante. Good evening, Pastor Gideon. Shout out sa ako ang pinanggang bana nga naminaw uban. Salamat kayo, no? Triumpante. Okay. Mayo nga pakiguban. Ani Rutsel Gaba singgit request song Pastor gihimo mong bago. Ako ni nga Tagalog pagtagad mga kaigsuonan ang pang request dere. Diri sa ato ang panag-uban, no? Ilabi na sa ato ang igsuon nga nag-request og igabalos. Ato ni nga Tagalog pagtagad diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Igabalos awit makalangit ug matud pagihimo mong bago. Amo ni atong tagaan og pagtagad. Ako sa ning andam-andamon para atong madunggan diri sa atong panag-uban.
Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan ko sa Ginoo mauning naa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 versikulo 1 hangtod sa versikulo 8. Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 niya sunod nato nga panag-uban moadto nata sa versikulo 9 o hangtod sa versikulo 22. Human ining libro sa ikaduhang Timoteo moadto nata sa libro ni Apostol Pablo sa Tito. Muni ato ang tagaan og pagtagad sa atong panag-uban ang programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga pagtahik, ikabalos ko nimo. Mayong gabi ni Pastor John Yo nga nanuka di Hasbindoy. Good evening Pastor Gideon og sa tanang listener sa Shiny PM. Maimpunta mayong gabi mayong pagpaminaw. Matod pa ni Sister Rose Datuon Yo mayong gabi og si Arlene Aliman matod pa diri. Good evening Pastor Gideon og salamat sa Ginoo makadungog na pod og mensahe sa atong Ginoo patabang ko og ampo pastor karon Tuesday operahan ako mata kining sa wala og makakita ni ato nang dadon sa mga pag-ampo. Mayong gabi ni Maymay og ni Sister Rose Datuon kay dalaygon ang Dios. Magapanalangin no. Sister Vivian maayong gabi ug si Pobring OFW ang Dios magpanalangin. Ikabalos ko nimo. Mayong gabi may pagig-uban og ako nagtuo nga andam na gyud ang matag usa sa pagpaminaw og pagpamati sa pulong sa Ginoo kay mao ni pinakaimportante nga kanunay natong madunggan ang paghisgot sa mga buhing pulong sa Dios nga naas bala ang kasulatan. Mayong nga pagig-uban og good evening ni Brother Will sa Nepa nga nanuka diha sa Tumunoy Moalboal. Mayong gabi ninyo diha Brad og mayong pagiguban ni Marlene Garganera. Good evening Pastor. Og matud pa ni Pobring OFW. Request ko Pastor ikaw ang kusog. Alaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Ginoo. Awit makalangit mga kaigsuonan gihimo mong bag-o. Diri lang sa tunga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Naalang sa daplin sa kadalanan, gipalit-palit sa kahanginan, dawalay pulos ni ining kalibutan. Sa mga katawhan daw di ka makitaan, paggalabyan usahay matamakan. Matud pa diri Pobring OFW. Salamat Pastor sa pagbasa. Amping mo kanunay. Salamat kayo sa inyo nga pahinumdom. Ang Dios magpanalangin kaguban sa tanan. Mayong gabi ni Marjon og ni Jumar sa Saling. Mayong gabi Pastor from Sitio Talipak. Datal Pitak sa mani. Datal Pitak no. Request kog song Imong Kaayo. Diyos. Mayong gabi ni Charina Magaliano. Mayong gabi ninyo diha sa Daychar og ni Brother Jonas. Mayong gabi sa tanang buhing Kristohanon labi na nimo Pastor. Kumusta mo diha sa Cebu City? Ang Dios maguban magpanalangin. Ako tinaway ning kalibutan, apan ikaw ako ang italikdan. Ato
gabi ni Maria Presente. Good evening Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo. Kanatong tanan, God bless. Aron mahugasan lang ako, kabugalingon kong dunot, ihimo mong bago. Mga kasakit ko nga gidala-dala, wa ko kabalo kung makaya pa. Kamay na lang ko ang kining tanan, mabuhian. Mayong gabi, mayong nga pakiguban ni Felix Mantog Jubilin. Ang Diyos magpanalangin. Murag na dapugan ning kabog at sa kalibutan. Apan aduna pa'y gamay kahayag nga nakit-an sa mangit-ngit ug masamo kong panghuna-huna. Matag diyon makita ka, O Diyos. Gikuptan mo o giubanan ako. Salamat sa Ginoo Pastor. Padayon sa saan naman to dapit? Ako ni nga tagaan og pagtagad. Okay. Mayong gabi ni Jupay Paluma Pakaldo. Mayong gabi ninyo diha, ang Dios magpanalangin. Ug maayong gabi no sa tanang nakasunod na sa atong nga programa, ilabi na ni Antique Grace Flores. Good evening Pastor. Ug sa imong pamilya, salamat sa Dios makadungog na pod ako sa pulong sa Ginoo. Ang imong dugo, aron mahugasan lang ako, kabugalingon kong dunot, ihimo mong bago. Mayong gabi, may pakiguban ni Romelita Bugais. Mayong gabi Pastor ug sa tanang mga anak sa Dios nga nagasunod sa atong nga programa. Mayong gabi, ang Dios magpanalangin. Bisan pa mahurot ang akong puso, di yun, di ka buhian. Mayong gabi ni Mi Medalyo. Good evening Pastor from Davao. God bless you. Request og kanta Lahutay. Ako ning kantahon ang awit makalangit nga naumol diri sa atong nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit ng Lahutay. Sa gugma mo, walay buas na mapasaylo. Sa salangan na buhat ko, anong iulaw? Ang imong dugo, aron mahugasan lang ako, kabugalingon kong tunod, ihimo mong bago. Gihugasan mo ako, gihimo mong bago. Gihimo mong bag-o. Mga igsoon ko sa Ginoo, nindot kayo ang mensahe sa awit nga nagpahinomdom kanato. Gihimo tang bag-o tungod kay dili gyud makaalagad ang tao nga dili bag-o, dili makaalagad sa Dios. Kay dili gyud dawaton sa Dios ang mga halad nga dili bag-o, dili limpyo. Muna nga kita gilimpyuhan og gibag-o tungod sa tuyo og planos Ginoo nga mga lagad ta. Munang dili na to usikan og dili na to kawangon ang mga sakripisyo nga gihimo ni Hesukristo dito sa cross. Aron mga igsoon makaalagad ta sa Dios. Alagaran na to ang Dios samtang may panahon pa. Awit makalangit mga igsoon, lahutay nga gipaabot og gi-request diri sa ato nga programa. Mayong bagiguban ay ni Christine Ponce. Good evening Pastor. Maayong gabi kaninyong tanan, ang Dios magpanalangin. Awit makalangit, lahutay.
Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may udlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo tabangan ka, ayaw ragyot pagbiya ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may udlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinod anon lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos kun muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya kihatang na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may udlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot ay kasiya, ug dili ka hapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may udlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Importante gyud mga kaigsuonan mula hutay ra gyud ta aron makapadayon ta sa pag-alagad sa Dios. Awit makalangit diri sa ato nga panag-uban, maayo ka. Mrs. Cow. Ato tagaan og pagtagad.
Maayo kaayo mga kaigsuonan ang tao nga makakita sa pagkamaayo sa Dios. Tao nga makasabot sa gibuhat sa Ginoo. Kaya ang tao nga nakakita nakasabot sa gibuhat sa Ginoo nga mapuno. Puno og puro maayo. Tao siya nga makahinulsol. Tao siya nga makabalik diha sa presensya sa Ginoo. Importante gyud kitang mga tao kanunay natong makit-an ang pagkamaayo sa Dios. Kaysa dihang puro maayo ang atong makita sa gibuhat sa Ginoo. Igsuon ko sa Ginoo. Makadaig ug makapasalamat ta sa Dios. Butang nga mo'y gihulat sa Ginoo. Gusto sa Dios nga makita niya mga kaigsuonan diha sa kinabuhi sa tao nga mapasalamaton kitang mga tao. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ug maayong gabi ni Gary Perez. Maayong gabi pastor, salamat kay sa Ginoo nakatan-aw na pud ko sa live nimo. Greet ko sa Gaygay Perez og Shalom Pinaso og Polivel Perez. Sanara Pinaso request ko labod. Okay, mayong gabi ni Brother Alex Castellon. Good evening pastor, pwede ko mo request og song na saan na kaya ako. God bless to you pastor. Mayong gabi ni Mars Mohilio. Mayong gabi ni Erica Raldi. Og good evening pastor. Ang pulong mo kinabuhi ko. Kay sa gusto mamati. Yak matod pa. Maayong gabi sa tanan labi na gyud sa pamilya nimo pastor. God bless. Dios magpanalangin. Mayo nga pakiguban ni marag taas-taas ni ang mensaheng gikan ni Rosan. Salamat pastor sa kanunay paghatag namong kadasig kusog sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Kanunay na akong gitinguha Lord nga namahimong masuod diha kanimo. Bisan man kadaghan sa mga pagsulay dili kami mawad-an og paglaom. Kay tungod ni Ana ka nag-uban og naghatag og kadasig aron kami makalahutay sa pagpangalagad sa buhing Dios. Samtang aduna ako'y kinabuhi, God, padayon kong mangalagan, musimba diha kanimo. Glory to God. Ang gugma, ang Dios gugma. Juan 3:16. Shout out ko pastor sa amo ang pastors Gregorio Caring og si Nanay Fi Del Rosario Caring og sa Maranatha Church Libas family nag Bible study karon. Salamat sa ilahang kinabuhi na kanunay nagpadayon sa paggamit sa buluhaton sa Ginoo. God bless pastor Gideon Candelario uban sa imong pamilya. Laygon ang Dios nga nag-atiman sa inyong kinabuhi day Rosan. Usa sa mga ilhanan nga ebidensya nga giatiman mo sa Ginoo kanang gihitagaan mo pastor magtutudlo nga maoy mag-ampo sa Ginoo alang kaninyo. Ang kinabuhi sa pastor dili lamang diha sa pagtudlo, kundi ang kinabuhi sa pastor naa kanunay ang pangapag-ampo sa Dios alang sa mga tao. Bless kaayo ang tao nga dunay pastor. Sama kanimo. Ug ako nagtuo nga naa ka kanunay sa kadaugan. Mayong gabi may pakiguban ni Nobs Bacalso og ni Eric Caralde. Request imong gonit. Request pastor kay mama para kompletong kaayuhan gikan sa Hilanat. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin kanatong tanan. Ato nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang pulong sa Dios nga maoy maggiya kanato sa atong pagdumala sa atong kinabuhi aron sa panahon nga kita mo atubang sa Dios dili ta makulbaan. Hinuon excited ta nga mo atubang sa katapusang hukman. Oras sa itong nga programa mga kaigsuonan alas 8:18. Takna og oras na sa pagpamaynaw, pagpatalinghog sa pulong sa Dios nga maoy mugiya kanato sa ato ang pagpuyos kalibutan ug magtudlo kanato sa ato karong panag-ubay.
Akong gihangyo ang matag usa nga moadto ta sa pagtumbaya sa pulong sa Dios og palihog ablihi inyong Biblia. Manaa-mana sa cellphone og manaa-mana sa Biblia di papel. Importante nakakuha ta sa gipasabot sa Dios. Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 5. Sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus nga mao'y maghukom sa tanang tao, buhi o patay, tungod kay mobalik man siya aron maghari, awhagon ko ikaw. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod. Daniha, badlunga, dasiga, ug tudlui uban sa pagpailob ang mga tao. Muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto mao na lang ang ilahang sundon ug magtawag silag daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundili sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon, apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon. Antusa ang mga kasakitan, buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita, ug tumana ang imong bulhaton ingon nga sulugoon sa Dios. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Kini maong mensahe gisintro kini sa mga nagdumalag buluhaton. Sama kanimo, ikaw ug ako doon natay buluhaton. Walay magtotoo o Kristohanon nga way nakatunan. Ug sa diha nga ang Kristohanon naay nakatunan, dili gyud po na niya pwedeng taguan. Kay kun iyang taguan ang iyang nakatunan, ang iyang nadawat nga mga hiyas, ang mga talento, kung iyan ang taguan og dili niya gamiton sa pag-alaga niya sa Ginoo, mahimo siyang dili buutan nga sulugon. Usa sa mga gihisgutan sa atong Ginoong Hesukristo nga ang tanang tao gitagaan niya og hiyas, gitagaan niya gasa, gitagaan niya talento. Dunay abilidad ang matag tao nga wala sa uban. Doon na kay abilidad nga wala nako. O doon na ko'y abilidad nga wala sa uban. O doon na po'y abilidad ang uban nga wala nako. Lain-lain ta og hiyas, lain-lain ta gasa, lain-lain ang gipiyal sa Dios sa atong ginabuhi. Og ang tanang gipiyal sa Dios, walay laing rason nga nung iyan ning gipiyal, aron doon na tay magamit. Mao nay rason, aron doon na tay magamit. Dili pagdaig sa atong kaugalingon, kundili pag-alagad sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang Dios nga atong gilagaran nakakita nimo, nakakita nako, nakakita sa matag tao nga nagpuyo sa kalibutan. Walay makatago sa Dios. Si David miingon, bisan mo tago sa ilalom sa yuta, makita gyapon sa Dios. Mutago siya ilalom sa mga panganod o mutago sa ilalom sa taliwalas kangit-ngit, dili gyapon siya makatago sa presensya sa Dios. Kaysa tanang dapit na ang Dios. Bisan asa taning naong sa kalibutan. Sa daling istorya, makatago man ta sa atong isig ka magtotoo o sa atong isig ka tao, pero sa Dios dili ta katago. Nakitaan tan sa Dios bisan asa ta. Sa sulat ni Apostol Pablo, tin-aw og klaro nga kining tanan alang sa mga magtotoo. Alang sa mga tinun-an. Gidasig ni Apostol Pablo ang tanang mga tinunan. Katong mga tao nga naay nakatunan, gidasig ni Apostol Pablo nga kinahanglan
gamiton. Gamiton nato ni sa pag-alagad nato sa Ginoo. Sa bersikulo 1 mga kaigsuonan, diha gipakita o giklaro ni Pablo nga ang tanang tao pagahukman. Sa atubangan sa Dios og ni Kristo Hesus nga maoy maghukom sa tanang tao. Ang Dios og si Hesukristo ang gipakita ni Pablo maoy maghukom sa tanang mga tao. Ikaw ug ako wala ta tuguti, wala ta tagai og katungod sa paghukom sa atong isikatawo. Gawas lamang sa mga naay kanang mga buluhaton sama sa mga pangulo sa simbahan. Si Apostol Pablo naghanay mahitungod ni ining paghukom. Wala tay katungod, wala tay authority sa paghukom sa atong isig katao o sa isig ka magtotoo sa pag-ingom malangit maimperno siya. Kanunay na natong gideklara nga ikaw ug ako malangit. Pero wala tay authority, wala tay katungod sa paghukom sa katapusang desisyon sa matag kinabuhi sa tao. Muingon ganitang katapusang desisyon sa kinabuhi sa tao, ang Dios ra gyud maoy dunay authority nga kon malangit ba ka or maimperno ba ka. O giklaro sa Dios diha sa balaang kasulatan kung unsa nga paagi kita hukman. Hukman ta sumala sa atong mga binuhatan. Hukman ta sumala sa atong mga pinulungan. Kung unsa ang atong nahimo, kung unsa pod ang atong mga pinulungan, sikad nga mialagad ta sa Dios. Sikad nga mituo ug midawat ta sa Dios. Tungod kay hukman magyod sa Dios ang atong binuhatan, giandam ta sa Dios, gitudluan ta sa Dios, gidasig ta sa Dios, iyatang gipahinumduman nga samtang naapatas kalibutan, dapat ang ato ang paningkamutan ang pagbuhat og maayo. Kay ang tao nga magbuhat og maayo, gantihan og kinabuhing way katapusan. Pasudlon siya sa bagong langit o bagong yuta. Kay ang buhat nga maayo, ang libro sa gipadayag nag-ingon, mao kini ang bisti. Mao kini ang bisti sa matag tawo nga mingtuo sa Ginoo. Kumbaga mao ni ang hitsura, mao ni atong dagway. Kana bitawng unsay atong gibuhat, mga igsuon mao man gyunay ato ang hitsura. Kung nagbuhat tag dautan, mao gyunay atong bisti dautan. Pero kung nagbuhat tag maayo, mao nay gipakita mga kaigsuonan nga mao nay ato ang dagway nga maayo. Mga igsuon kos Ginoo, si Apostol Pablo nagpahinumdum siya sa iyang kaabang nga si Timoteo nga ang Dios nga atong gialagaran, si Kristo Hesus nga ato ang gialagaran mga kaigsuonan kos Ginoo. Siya nga mohukom sa buhi ug sa mga patay. Siya gyoy mobalik aron paghari, ug tungod kay mobalik man si Hesukristo nga atong Ginoo, gipakita ni Apostol Pablo nga kanunay niyang gidasig, kanunay niyang gilig-on ang pagpangalagad ni Timoteo ngadto sa Dios. Kanunay niyang giawhag, miingon siya nga, awhagon ko ikaw, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayon. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayon. Dapat ang iwali mga kaigsuonan mensahe. Mensahe gikan sa Dios. Dili ang tabi, dili ang mga tinumo-tumo. Kung moingon ganitang mensahe mga kaigsuonan ko sa Ginoo, masabtan. Ang pulong mensahe nagpakita na nga bililhon.
angay tagaag panahon, angay tagaag pagtagad, mensahe sa Dios. Mensahe sa mga pamaagi nga gikinahanglan masabtan og madunggan sa matag tao. Unya, tanang panahon, panahon sa kawaladon, panahon sa kadagaya, panahon sa mga pagsulay. Mga igsuon, usa sa mga problema nga gipakita ni Apostol Pablo sa uban nga mga dapit sa ihang pagpangalagad sa Dios, nga dunay mga tao nga dili na kapangalagad ug dili na ka mensahe o dili na kawali sa mensahe sa Dios tungod sa kawaladon. Doon na po'y mga tao nga dili na kawali ug dili na kawali sa mensahe sa Dios tungod sa mga panalangin. Pero baulahan ang tao nga naaman sa kawaladon, naamas kadagaya, apan ang iyang priority sa kinabuhi ang pagwali sa pulong sa Dios. Usa sa mga problema nga bantayanan sa matag Kristohanon, kaluyahon. Kay bisan kung naamang ka sa panalangin, bisan kung naamang ka sa kalisdanan, kung naagani kas kaluyahon, lisod nimo ang pagpaambit sa pulong sa Dios. Lisod kaayo ang pag-auhag sa uban kung sa atong kaugalingon sa pagpangalagad kita gikapuyan. Dili maayo mga kaigsuonan nga mas nadasig ang uban apan sa atong kinabuhi mas naluya. Kay dili maayo mga igsuon nga sa atong kaugalingon luya unya ang mahitabo kung luya ang atong kinabuhi, ang ato ang pagpangalagad sa Dios, daghang mga maparalyze nga mga buluhaton. Daghan nga mga buluhaton nga dili na nato tagaag bili kung naatas kaluya. Usas mga makapaluya mga kaigsuonan sa kinabuhi sa Kristohanon, dili ang kawaladon. Kadaghan kaayog mga panahon nga ang tao nakasinatig kawaladon kay asagod ta nagikan. Kasagaran nato mga kaigsuonan nagagikan tas wala. So dili rason mga kaigsuonan nga kung naatas kawaladon maluya ta. Usas makapaluya mga kaigsuonan, kabalo mo unsa, dili kawaladon, dili pod ang kadagaya. Usas makapaluya sa tao, kanang sala nga dili kanabitang sala nga di wala mahinulsuli, sala nga wala ikasurinder sa Dios. Kay kun ang usa ka Kristohanon dunay sala, maunay mo bira niya, maunay mo dala niya palayo sa tawag sa Dios. Ang libro sa Hebreo nagsulti. Ingon diha sa Hebreo kapitulo 12 versikulo 1. Busa kay gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanang nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Nganong gisulat ni sa mga apostoles sa maong libro, tungod kay usas makapaluya sa kinabuhi sa tao, kana bitang naa kay sala nga wala nimo itugyan sa Dios, wala nimo isurrender sa Dios, wala nimo
Wala ka makapangayog pasaylo. Mga igsoon, usana nga number 1 nga makapaluya sa tao. Dili ang kalisod. Dili ang kadagayag. Pero kung hingpit ka, ang imuhang pag-surrender sa imong kinabuhi ngadto sa Dios, wala na kay gitipig-tipigan, wala na kay gitago-taguan atubangan sa Dios. Bahala sa atubangan sa mga tao. Importante atubangan sa Dios. Kung wala na kay gitago-taguan nga sala, atubangan sa Dios. Timan ini, ligunon kaniya. Bisan kung muabot ikaw na lang usa, muabot ang panahon nga pila na lang mo kabuok or kaha ikaw na lang usa, timan ini, pag wala ka na isala, wala ka magbuhat og sala, kay imo nang gisurrender sa Dios, imo nang hinulsulan ang tanan sa presensya sa tubangan sa Dios, igsuon kos Ginoo, ligunon ka sa Dios, dasigon kanunay og labaw sa tanan at timanon kaniya. Walay makulang nimo basta kauban nimo ang Ginoo. Gusto kang maligon? Gusto kang madasig? Bisan ikaw na lang usa, biyai ang tanan nga mga sala. Si Pablo, mga kaigsuonan, nagdasig siya sa iyang kaabag kasi Timoteo. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa Dios sa tanang panahon. Ingon dayon siya, daniha og badlonga. Nya lisod man sad kaayo, mga kaigsuonan, ikaw nga nangalagad sa Dios, ako nga nangalagad sa Dios, mubadlong ta sa tao, mubadlong ta sa sala sa tao nga maura po'y atong gihimo. Ang imuhang espiritu, ang imong konsensya, maghasol na nimo. Ingon si Pablo, bulahan kayo ang tao nga wala sudyai sa iyang konsensya. Kanang wala hasola sa iyang konsensya. Dili man kakabadlong sa usa ka tawo sa iyang gibuhat o niya maura pod ang imong gibuhat. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, nagsulti siya nga ngadto sa iyahang kaabag nga si Timoteo, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon. The word pagkugi kanunay, si Apostol Pablo nakakita, nakabantay na nga kugihan gyud si Timoteo. Gani si Timoteo, mga kaigsuonan, iyang nakitaan og iyang nasayran nga si Timoteo kugihan gyud nga mubasag Biblia. Tigtuon si Timoteo og pulong sa Dios nga naas Biblia, naas bala ang kasulatan. Og dito na diskubrihan ni Pablo nga ang pagtuon ni Timoteo sa bala ang kasulatan mao ni naghatag niyag kaalam. Bless kayo ang tao nga nagbasag yung Biblia man. Ako mo ingon ko nga bless kayo ang tao nga magbasag yung Biblia. Kana gyung nagbasa ka nga wala mag-agad ni bisan kinsa. Batasanon nato ang pagbasa sa pulong sa Dios nga wala mag-agad og kadasig ni bisan kinsang tao. Bless kayo ka kung doon na kay personal nga pagbasa sa Biblia. Kay maunay usa sa mga yawi nganong si Timoteo nagpadayon sa pagwali sa pulong sa Dios. Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 versikulo 15, si Apostol Pablo nasayo diha nga si Timoteo nagbasa na sikad sa iyang pagkabata. Og gipakita ni Pablo ni ining maong bersikulo sa gibuhat ni Timoteo, maunay naghatag og kaalam kang Timoteo. Kung damurtang mubasa,
damurtang magtuon sa pulong sa Dios, damurtang makakabot og kahibalo mahitungod sa Dios. Mahinungdan ikaw ug ako gidasig sa Dios sa pagbasa og Biblia. Daniha badlunga dasiga og tudloi uban sa pailob ang mga tao. Nganong kinahanglan man ang pagpailob? Kay ang tinuod mga kaigsuonan, kung ang tao dili nakapailob, dili na siya makapadayon. Usa sa mga problema sa kinabuhi sa mga magwawali, mga igsuon, ang kasagarang problema gyud sa mga magwawali, ang mga tao. Mga tao, mga kaigsuonan nga wala na interes sa paminaw sa pulong sa Dios. Miingon din sa versikulo 3, moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Hilasan na sila sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Moabot ang panahon nga ang mga tao hilasan na. Muni kuyaw kaayo mga kaigsuonan nga kung kitay walihan, hilasan atas mga wali. Maunay kuyaw. Kung sa atong pagkakristohanon na ay magwali mga kaigsuonan, hilasan na ganita, bantayanan na kaayo ang atong relasyon sa Dios. Usas mga ilhanan nga wala na mag-uban ang presensya sa Dios sa kinabuhi sa tao. Kana bitaw ang tao laina na kung walihan. Hilasan na, murag kumbaga mubati na siya kasuko, mubati na siya kalagot kung dunay mga magwawali. Pero ang tao nga malipayon, excited kung naay magwali, tao siya nga nag-giubanan kanunay sa presensya sa Dios. Usa sa mga problema gyud mga kaigsuonan sa mga magwawali kanang mga tao nga dunay kaugalingong tinguha. Kung moingon tang kaugalingong tinguha, ila ng kaugalingon ang gisunod. Kana bitang unsay ilahang gibati ug unsay ilahang gusto, maunay gusto nga mahitabo ug matuman diha sa simbahan. Maunay pinaka problema or pinakabugat sa mga magwawali. Manausa sa mga tambag ni Apostol Pablo, ingon si Apostol Pablo sa iya nga sulat ngadto sa iyang kaabang si Timoteo, buhata ka ng tanan uban sa pagpailog. Kay dili man gyud ka padayon ang tao og wali kung wala nay pagpailob. Dili na siya kapadayon sa pagtudlo, mahitungod sa mensahe sa Dios, mahitungod sa mga pamaagi sa Ginoo kung ang tao wala na'y pailog. Usas sa mga ato ang iampo sa mga magwawali, usas atong pangayoon sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, atong pangayoon sa Dios ang kusog, kadasik, ug labaw sa tanan, muhabog, mulapad, mulaom ang ilang pagpailob aron sila makapadayon sa pagwali. Ato ng trabaho ang pagampo sa Dios o gitudloan ta kung kinsay atong iampo. Sumala sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo nga iampo ninyo ang tanang mga pangulo. Kay kung naatay mga pagampo sa Dios alang sa tanan natong mga pangulo, dunay kalinaw ug ang mga tao magkinabuhing Dios nun. Una gyoy pinakaimportante nga angay natong buhaton.
atong iampo ang tanang mga magwawali. Versikulo 4, dili na sila mamati sa kamaturan kundili sa mga tinumutumong mga sugilanon. Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon. Antusa ang mga sakitan, buhata, ang katungdanan sa usa ka magwawali sa mayong balita, ug tumana ang imong bulhaton ingon nga sulugoon sa Dios. Dili ingon nga sulugoon sa tao. Ang mga magwawali, mga kaigsonan, magwali ug magsultig yun na sa pulong sa Dios. Kinahanglan ang mga magwawali sa atong kinabuhi, mga pulong sa Dios ang atong madunggan. Dili na tutugutan nga magwali sila sa atong mga pulong. Kana bitaw ang ilang iwali kanang atong mga gusto. Kay dili ta ana matabangan aron ta mahimong andam ug masinangkapan sa pagbuhat ug maayo. Sa matag simbahan, mga kaigsuonan, o tanang mga simbahan nga dunay mga magwawali, nagkinahanglan sila sa atong mga pagampo. Og tinguhaon nato og pangayoon nato sa Dios nga ang tanang mga magwawali, mga magsasangyaw sa tanang mga kasimbahanan, pangayoon nato sa Ginoo nga makawali sila dili sa mensahe sa tao kundi sa mensahe sa Ginoo. Ang mensahe sa Ginoo, mga kaigsuonan, mubadlong gyud na. Ang mensahe sa Ginoo musaway gyud na sa buhat nga salawayon. Mubadlong gyud na sa tao nga badlungon. Og ang tinuod nga mensahe sa Dios mutudlo nimo, mutudlo nako kung unsaon pagkinabuhing maayo at tubangan sa Ginoo. Unsaon pagkinabuhing matarong, tudloan ta unsaon pagkinabuhing tarong sa mata sa Dios. Pero sa dihang makakaton ta sa pagkinabuhing matarong, ngano mo yung kong pero kay may posibilidad kining maguba. May posibilidad kining kanang mailisan og dili tarong. Yes, nakakaton na ta sa pagkinabuhing matarong. Nakakaton na ta sa pagkinabuhing balaan. Nakaton na nato ang tanan nga mga buhat nga makaayo or maayo sa mata sa Ginoo. Pero magbantay ta kay may posibilidad nga kini maguba. Nagkinabuhi na tang matarong, nagkinabuhi na tang balaan, nagkinabuhi na tang maayo, buot ipasabot, nindot na kaayo ang atong kinaiya tubangan sa Dios. Dapat mag-amping ta. Maubitaw ng ang ubang mga apostolis sama ni Apostol Pedro, nagpahinumdom nga kinahanglan magmaigmaton ta. Kinahanglan magmabinantayon ta sa tanang panahon. Responsibilidad sa matag usa ang pagbantay sa iyang kaugalingon. Sa iyang kaugalingong binuhatan, sa iyang kaugalingong pinulungan. Kinahanglan matag karon og unya ato ang usisahon, ato ang atong i-evaluate nato atong kaugalingon kung maayo ba ang atong nabuhat, labi na sa dayong katulog, ato ang susihon ang atong kaugalingon. Ang atong nabuhat gikan sa pagmata, dihas Pinoy-anan, dihas ato ang trabahuan, mapaeskwelahan, o bisan sa ato ang mga kahigalaan. Ato ang reviewhon ang atong nahimo, ang atong nasulti, kung nakapahimaya ba ang tanan sa Dios. Kung
Dunay dapit nga wala makapahimaya sa Dios. Ayaw kaluya. Ayaw kana bitang pagbasol. Ayaw pagmahay. Kay kanang pagbasol o pagmahay, dili na makatabang nimo aron makalingkawas ka sa sala. Kung mamatikda nato mga kigsuonan, nga doon natay na nahimo nga dili maayo atubangan sa Dios. Dihas Pinoy-anan, dihas trabahoan, dihas eskwelahan, o diha sa atong mga higala o kahigalaan, mga igsoon ang solusyon, ang pagpangayo pasaylo. Ang pagsurinder, ang pagdangop, ug pagpaduol, uban sa mahinulsolon, ug mapaubsanon nga kasing-kasing. Maunay angay natong buhaton, mga igsoon ko sa Ginoo. Lamang, kung doon natay kasing-kasing nga mahinulsolon, unya nanatay nakatunan nga kinaiya, kana bitang andam kanunay sa pagsurinder sa Dios, igsuon ko sa Ginoo, angay tang mag-amping. Usa sa mga angay ampingan, ang atong kuyog, ang atong mga kauban dihas Pinoy-anan, labaw nang kauban dihas mga kasimbahanan. Kay usa sa makapausab o makapaguba sa kinabuhing maayo, makapaguba sa atong mga nakatunan sa balang kasulatan, usa og number 1 nga makapaguba kanang mga kauban, mga barkada. Kay kung dili gani ka maka-impluwensya, ikaw gyud maimpluwensyahan. Kumbaga, kung dili gani ka makapanakod, ikaw gyud matakdan. Ang Biblia nagsulti, kinahanglan magmaigmaton, kinahanglan magmabinantayon. Sa pulong mabinantayon, kinahanglan mga kaigsuonan nakasabuta nganong kinahanglan tang mabinantayon. Una sa tanan, kay kung dili ta magbantay, ang mahitabo mga kaigsuonan, musulod dayon ang kaluyahon. Musulod dayon ang mga dili maayo nga panghuna-una. Dili maayo nga mga pagbati. Usa sa mga gipahinumdom sa balaang kasulatan sa matag usa nga kinahanglan magbantay ta sa mga tao nga makapaimpluwensya sa atoa ngadto sa dautan. Usa sa mga gisulat diha sa Biblia mga kaigsonan ato ning tagaan og pagtagad, ingon siya dinhi sa ako ning tagaan og pagtagad mga kaigsonan kus Ginoo. Unang Korinto kapitulo 15 versikulo 33. Ayaw kamo patunto ang dautang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Doon na kay kinaiya nga kanabitang gikan sa Dios, mapailubon, mapaubsanon, unya puno kanunay sa kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita. Ang pinganan kini nga kinaiya. Kay maunay kasagaran nga makapukan ni Satanas. Makakuba sa mga plano si Satanas. Kana bitawng dunay kay kadasig sa pagwali sa maayong balita. Duna kay kadasig sa paambit sa pulong sa Dios. Maunay makapaguba, maunay makapabungkag sa mga buhat ni Satanas.
sa mga plano ni Satanas. Mao na nga ampinganan kaayo kung duna kay kadasig. Importante kung naatay kadasig sa pag-share sa pulong sa Dios, dapat mag-amping ta. Unsaon pag-amping? Kinahanglan mulikay ta og ilikay nato ang atong kaugalingon sa mga taong dautan. Unsa man ang mga taong dautan? Unsaon nato pag-ila? Ang mga taong dautan, mga kaigsuonan, una sa tanan, gipaila ni Apostol Pablo sa sulat diha sa Kapitulo 3, ikaduhang Timoteo. Nga ang mga taong dautan, ang ilahang gihuna-huna, ang ilarang kaugalingon. Nga ang mga taong dautan, ang ilarang gihuna-huna, ang kaadonahan sa kalibutan, sa lapig bulawang kwarta. O dili sila matudluan, manghambugiro sila. O dili sila magiyahan, mapahitason sila, bugal-bugalon, usas mga gipakita diha masupilon sa ilang mga ginikanan. Dili sa mapasalamaton, kumbaga dili sila kontento. O dili Dios nun. Wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon. Kung makakita na ganita, niining klase nga kinaiya diha sa atong mga nakaila, bisan gani atong nakauban diha sa iglesia, gidasig ta sa Ginoong palayan. Kung makakita kag mga tao nga kusog kaing mamutang-butang, mapatuyangon, bangis, unya madinumtanon, dili sila malipay sa mga maayong buhat, kana bitawng mga tao nga murag masakit nila, magsakit sila kung naay mga taong maayong buhat. Naay mga kuyaw biya kaini siya, bantayanan kaini. Kumbaga makita ang tao nga dunay tao nga nagtabang, unya ang tabang sa tao alang niya dili maayo. Alang sa uban maayo kaayo kay kining tawhanan ning tabang. Pero alang niya dili maayo. Iyang hunahuna dili maayo. Kasagaran sa mga hunahuna nga dili maayo madundahon. Kining tawhana, kining bayhana, tungod kay ni hatag ni duna ni giapas. Mao nay bantayanan kaayo kung duna gani mga tao sa imuhang kinabuhi, sa imuhang mga kaila nga kana bitaw guba kayo mga panghuna-huna. Maayo unta ang nakita pero ang huna-huna guba, palay ina. Kay usanas makapaguba nimo sa imong maayong batasan at tubangan sa Ginoo. Ingon si Apostol Pablo, ingon siya dinhi mga kaigsuonan, ayaw kamo patunto, ayaw pailad, ayaw kumpiyansa. Hinumdumi ni ang dautang mga kauban makadaot sa mayong pamatasan. Unsaon man pag-ila sa mga taong dautan. Ang pag-ila sa mga taong dautan, una, ang ilarang kaugalingon mo'y gihuna-huna. Ang kwarta ray giapas. Mga hambugiro dili matudluan. Na may mga tao nga imong tudluan mutudlo sad. Mahapaytason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang ginikanan, kana bitaw masupilon sa ilang ginikanan, kana bitaw usas mga kinaiya nga masupilos kinikanan, kana bitaw spoiled. Naay mga anak nga ang ilahang mga ginikanan mura nag-ilang katabang. Kumusta na kahata siguro, no? Sa mga anak nga gipanalanginan,
Kumusta naman kaha? Mga igsuon, usas mga bantayanan sa mga anak nga kana bitawng wala na'y pagtahod sa ginikanan. Murag ang ginikanan ay mutahod sa mga anak. Usanas mga ilhanan nga nagkapamuhat na ang dautan. Usas mga ilhanan nga nakapamuhat na ang dautan sa kinabuhi sa tao kanang dili na kontento ang tao. Dili na mapasalamaton o dili na Dios no. Munang bantayanan kayo kung dili na ta kontento. Kaysa dihang dili na kontento ang tao, dili na ang balang espiritu ang nagapanglihok, kundi ang presensya na sa dautan mo'y nakapamuhat sa tao. Unya usas mga kana bitawng bantayanan kaayo kay kung naay mga tao nga inani nagkinaiya dili na kontento, dili na mapasalamaton, wala na gani kaluoy, wala na puangod, kusog nang mamutang-butang, mapatuyangon na kaayo, unya madinumtanon nas maayo, murag hilasan na sila kung naay mga maayo nga mga tao, unya mabudhion, mapasagaron, garbuso na kaayo, palibihon nila ang mga buhat sa kalibutan. Kung naa na gani ni sa tao, mauna na imuhang palayan. Palayin na nga klase nga tao. Atong tuuhan ang gisulat ni Pablo diha sa ikaduhang unang Timoteo 15:33. Ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. So unsa may buhaton kung naay mga kauban natong dautan? Unsaon ganito pag-ila? Katong atong gisgutan sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Unsaon man aron unsa may angay natong buhaton sa mga kauban or mga igsuon nga kusog mamutang-butang. Si Pablo nagsulat diha sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 3 versikulo 6 nagingon. Mga igsuon sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, palayo kamo sa tanang kaigsuonan nga nagtinapulan ug wala magtuman sa mga pagtulunan ug sa mga pamatasan. So ang solusyon mga kaigsuonan aron dili maguba ang maayo natong pamatasan. Aron dili maguba nga atong gugma nato sa Dios. Ang paghigugma sa trabaho sa Ginoo. Likaya nato ng mga daotang mga kauban. Ayaw pagkigsandurot. Si David mga kaigsuonan dili siya makigsandurot anang mga tigpakaroingnon. Ato naman ang nahisgutan sa miaging gabi nga si David dili gyud siya makigsandurot ni makigsuod sa mga taong tigpakaroingnon nga Kristohanon apan bisyoso. Kay usag yun na nga makapa-impluwensya. Kay kung dili gani ka maka-impluwensya, sigurado yun na nga ikaw na'y na-impluwensyahan. Niya bantayanan kayo kung na-impluwensyahan na ka, ang mahitabuan na magsugod ng kagkaluya sa mga buluhaton nga dapat unta nimong himuon. Maluya na ka pagbasag Biblia, maluya na ka sa mga pagampo, maluya na gani ka sa pagpaminaw og mga wali, maminaw na ka sa pagtuon sa mga bersikulo, pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kung naagani na sa atong kaugalingon ang kaluyahon, mga igsuon kos Ginoo, usa na nas mga ilhanan
nga na-impluwensyahan na ka sa mga daotang mga tao. Kay ang tao mga kaigsuonan nga kanunay giharian sa pulong sa Dios, sa mga mensahe sa Dios, dili gyud na mubatig kaluya. Kanunay na siyang excited. Ang iyang kadasig mao ang iyang kadasig mao ang pag-share sa pulong sa Dios. Ang iyang kadasig mao ang pagwali sa pulong sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, aron dili maguba ang imo relasyon sa Dios, ang atong relasyon sa Dios, aron dili maguba, palay-an nato ang mga tao nga mga daotan. Usas mga gipakita ni Ginoong Hesus kanang pagpalayo or paglikay kanunay sa mga taong mga tigpakaron ingnon. Kabantay mo mga kaigsuonan, ang atong Ginoong Hesukristo kanunay niyang gikuyog ang mga taong gustong makakat-on sama sa mga tinun-an ni Jesus Christ. Pero ang mga tao nga dili gustong makakat-on, mga igsuon kos Ginoo, maoy gilikayan ni Hesus. Kay ang mga taong dili gustong makakat-on, mga igsuon kos Ginoo, daghan na kay reklamo. Daghan kay na sila og mga mulo, mga reklamo. Dili na sila makahilom aron unta sila makapamalandong. Muna nga sa ato ang pagkakristohanon mga kaigsuonan, aron makapadayon ta sa pagbuhat sa atong buluhaton, aron dili maguba og atong maampingan ang mga buluhaton nga gipiyal sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Number 1 nga angay natong buhaton, likayan nato ang mga taong daotan. Likay ang mga taong daotan. Ayaw pakigsuod sa mga taong hipokrito. Putla ang relasyon sa mga taong hipokrito. Kanang mga tigpakuring nun. O niya, ato naman ang nahisgutan mga kaigsuonan kanang mga taong tigpakuring nun. Matod pa ni Haring Solomon, ang mga taong kusog mo ulog-ulog, katong kusog mo daig-daig, nya mga tao nga dunay tinaguang pagdumot, amonay mga bantayanan, likayan nato na amang gani panultihon mga kaigsuonan nga ang usa ka kamatis nga daot kung pasagdahan lamang sa mga kamatis nga naas usa ka bakat, ang mahitabuan na kung dili kuhaon ang daot nga kamatis, mapuno og kadaot ang tanang kamatis nga naas tibuok bakat. Grabe bitaw kadali maka-impluwensya ang sala. Grabe kadali nga makapa-impluwensya sa kinabuhi sa tao. Mao bitaw na nga kung dunay mga tao nga imuhang kaila kauban diha sa iglesia, kung dunay mga bisyo, palay ayaw pagkigsandurot, ayaw pakigsuod, pakigsuori noon ang mga tao nga dunay tinud-anay nga panahon sa Dios. Dunay tinud-anay nga gugma sa Dios. Dunay tinud-anay nga pagtuo paglaom sa atong Ginoo. Unya mailhan nato sila kay do na sila pailom. Matinud-anon sila.
na kanunay nila ang bunga sa balang espiritu. Susugod karon, paningkamutan nato uban sa tabang sa Dios nga atong maampingan ang kadasig sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Aron maampingan nato ang kadasig sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, likayan nato ang sala. Usas mga sala kana bitawng usas mga hinungdan nganong ang sala makasud sa kinabuhi sa tao, kanang kumpiyansa ra bitaw kay ang tao. Kana bitawng sobra nga pagsalig sa iyang sikataw. Dili nato na angay kana ibaliwala. Tong hinumduman mga kaigsuonan kitang mga tao nga naas Ginoo, ampinganan na kayo ta. Inay mo tapad, ampinganan na kayo ta. Ikaw ug ako nga nanas Ginoo, ampinganan na kayo ta. Kay kumbaga doon na natay bili, gipalit na gud ta. Atong hinumduman, ang bili sa ato ang kinabuhi, grabe na kadako oy. Dili na kakumpara ang pisan unsa nga kadaghan sa kwarta. Dili na ikakumpara ang bulawan sa atong kinabuhi. Dili na ikakumpara ang bisan unsa kadaghang salapi sa atong kinabuhi. Kay bisan unsa kadaghan pa ng salapi o bulawan, di na kayang ibayad sa atong kinabuhi. Ang pingana na kaayo ni atong kinabuhi, kay labaw pa ni sa bili sa bulawan. Nganong ang pingana ni, tungod kay ang gibayad ni ini, ang dugo ni Hesukristo, ang kinabuhi ni Hesukristo, gipalit na ta sa Dios. Dako na kay nagbili, ini mong tapad, kanang imong kinabuhi, dako na kay nagbili. Dili na makalabaw ang kwarta, bulawan, bisag unsa pa na kadaghan. Kay dili na kayang ibayad sa atong kinabuhi. Ang imong kinabuhi ug atong kinabuhi, ang gibayad ani kinabuhi ni Jesus. Munang ato ning ampingan. Atong ampingan o responsibilidad sa matagusa ang pag-amping. Si Apostol Pablo nagdasig siya sa iyahang kaabag nga mao si Timoteo. Ingon siya sa Kapitulo 4, versikulo 5. Apan kinahanglan magpugong ka. Kinahanglan magpugong ka kanunay. Moingon tang kanunay sa tanang panahon gyud. Magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon. Usa sa angay natong pugngan mga kaigsuonan, kining pagkatawhanon. Pugngan nato kanunay ang pagkatawhanon. Kana bitawng kinaiyang tawhanon, pagkahingibugon, pagkabagulbulan, pagkareklamador, kinahanglan ato na siyang siradaan. Si Apostol Pablo, ingon siya kinahanglan magpugong ka sa kanunay sa imong kaugalingon. Antusa ang mga kasakitan, kay ang tinuod mga kaigsuonan, kung dili bitaw ta kapugong, di makakaantos. Di gyud ta kaantos kung di ta kapugong. Pero kung makapugong ka, makaantos ka. Ang mga antusa ang mga kasikitan, buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita, og tumana ang imong buluhaton ingon nga sulugoon sa Dios. Nganong gibuhat nako ni? Dili tungod kay gisugo og tao. Nganong gibuhat nako ni? Kay gisugo ko sa Ginoo.
Nganong gibuhat nimo ang pagsangyaw sa pulong sa Dios? Nganong gibuhat nimo ang pagdasig sa mga tao? Tungod kay gisugo kas Ginoo. Maunay angay natong batasanon. Dili kay dunay mga panahon nga sulayan tas Ginoo ug mupadala siya og tawo nga mangutana. Nganong gibuhat na nimo? Napugos man ko pastor kay kung wala pa ko mapugos di ra gyud ko makasimba kay pertibi akong bisiha gyud pastor. Dili man na dawaton sa Dios kana nga rason. Ang dawaton sa Dios, mga kaigsuonan, kanang naas atong kasing-kasing. Kana bitang atong nahimo og nabuhat, mao man ay hukman sa Dios. Dili ibasi ang hukom sa Dios sa mga butang nga ato ang gituuhan nga mao'y hinungdan. Dili na mao'y basihanan sa hukom sa Dios. Ang hukom sa Dios nakabase na sa atong mga buhat. Buhat natong dautan, muane tagkamatayon. Buhat nga maayo og mataro nga buhat, muani og kinabuhing way katapusan. Mga igsuon, usas ako mga pagdasig. Ug usas sa mga pagdasig sa Dios natong tanan. Biyaan ang bisan unsang klaseng sala. Biyaan ang bisan unsang klase nga dili maayong buhat para padayon ta nga naikadasig sa pagpangalagad sa Dios. Likay ang mga tao nga dautan. Unsaon pag-ila sa mga taong dautan? Basaha ang kapitulo 3 sa ikaduhang libro sa Timoteo. Mao nay mga kinaiya sa mga taong dautan. Naganay mga kaila nimo diha sa simbahan unya naanagani sila aning kinaiyaha, likay na ni sila kay makapaguba na nimo sa imong pag-alagad sa Dios. Likay ning mga tawhana. Una, huna-huna ra ang kaugalingon ray huna. Kwarta ra ang gihuna-huna. Dili na sila mawalihan, mga hambugiro na. Likay ning mga klase nga kinaiya. Kung naay mga tao nga makita na nimo ni kining mga kinaiyaha, palayin na ni. Mapahitason, unya ka na mga bugal-bugalon, palayin na ng mga bugal-bugalon. Masupilon sa ilang mga ginikanan. Kung naa kay mga kauban diha sa simbahan, masupilo na kayo mga ginikanan, labinas mga kabatanunan. Kamong mga batanon, unya na amoy mga kaila, higala diha simbahan, nya wala na'y pagtahod, ayaw gyud pagkumpiyansa. Hinumdumi, pag di ka maka-impluensya, ikaw mo'y ma-impluensyahan. Kumbaga, kung dili gani ka makapanakod, ikaw gyoy matakdan. Dili mapasalamaton, dili na kontento, dili Dios non. Wala na sila'y kaluoy, wala na'y puangod. Kusog na kay mamutang-butang. Makakita gani tag mga tao nga kusog na kay mamutang-butang, palayin na. Mapatuyangon, kanang dili na sila matudluan bitaw, dili na sila matambagan, bangis, madinumtanon na sa maayo. Makakita sila og mga maayong buhat sa ato ang nasod, sa atong gobyerno, alang nila bati. Makakita sila maayong buhat sa inyuhang mayor, sa inyuhang kapitan,
sa inyuhang pastor alang nila bati palayin na ng mga tawhana. Palayin na. Unya mabudhion, mapasagaron o garbuso kayo. Palabihon na nila ang kahilayan kaysa Dios. Unya problema pag yun kay magpabilin silang relihiyoso, magpabilin sila nga nangalagad og duay pagtuos Ginoo. Pero kung makita na gani ni kining mga buhata, kining mga kinayaha, isuon ko sa Ginoo gitudloan ta aron dili ta maguba, aron dili ta maimpluwensyahan, palayan na nato na. Muna nga mangita ta og mga simbahan nga majority ang mga kanabitawng tarong, balaan, matinud-anon. Pero kung makakita tag simbahan nga majority na aning mga kinaiyaha, magbantay ta kay maunay mga simbahan nga sa lawayon. O makapa-impluwensya, makapatakod yun na. Ako nagtuo nga naatay nakatunan sa atong panag-uban. Oras sa ato ang programa alas 9:20 mohatag ko og mga pipila ka minuto sa pagtagad sa inyong mga mensahe. Si Risa Hugoder matud pa sa naman to diri. Pagpangalagad gilutos ko sa akong mga igsuon, mga anhing wa na sila. Karon kaluy-an sa Ginoo nangalagad na akong nahibilin nga mga igsuon. Akong papa, salamat. Lisod kaayo kung ang maglutos Kristohanon tapos gamiton pa jud ang ngalan sa Ginoo. Labi na gyud kung gamiton na ang Biblia. Nya pagdaot og paglutos ra sa iyang isig ka Kristohanon. Ako ni tagaan og pagtagad nawala man diri ang ubang mga kuan. Walay bisan kinsa nga arang makaalagad sa duha ka galon. Kay magadumot siya sa usa o mahigugma sa usa. Kon magadapig ba hinuon sa usa o magatamay sa usa, dili kamo makahimo sa pag-alagad sa Dios og sa bahandi gikan ni Ros Ann Pisan Gulo. Kuyaw jud pastor og dili ka makatakod kay ikaw jud ang matakdan. Muna nga magbantay gyud ta, no? Salamat kayo sa inyong mga mensahe. Naatoy mga mensahe diri, ako ana nga tagaan og pagtagad ha. Kay murag ni Silo ang ako ang monitor diri. Ari kos usang monitor pero mapawong ang ato ang kuan. Mapawong usa ang ato ang music para ako ang makita ang uban nga mga mensahe diri sa ato nga panag-uban. Ako sa nga paungon ang atong music para ako ang makita ang inyong mga mensahe diri. Mensahe, sige. Para akong mamonitor ang tanan, no? Asa naman ni dapit? Okay, tara. Sinida Naro Tamba, maayong gabi pastor, wala jud signal diri. Okay. Dana paari ko sa mga mensahe, no? Okay. Wala na. Si Ros Ann Pisan Gulo, ikaduhang Korinto kapitulo 6:14, dili kamo magpasangon og samang yugo uban sa mga dili matinuohon. Kay unsaon man pagpanagkuyog sa pagkamatarong o pagkamasupilon, kung unsaon man pag inambitay sa kahayag o sa kangit-ngit. Ana nga magbantay gyud ta. Kisa pag ginaa diri. Maayong gabi pastor, wa gyud si ako na ning nabasa. Pero dunay mga mensahe nga wala na nako gyud mabasa diri.
Ako ang gipangita no ubang mga mensahe nga wala na nako mabasa diri. Wala na gyud. So ang akong monitor nakasilo manggod siya kanang inig maabli nako, inig off nako, dayong maabli nako mo silo siya. Okay, ako aning ingon diri si Ani Saviliano, yes amen, salamat sa mga pulong sa Dios nga nagdasig sa matag usa, namati nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Katunan nato kanang mga lagad ta nga kana bitawng malinawon, mga lagad nga puno sa kalinaw gikan sa Dios. Usas mga pagpahinomdom kanang likayan nato ang pagkuyog og mga taong dili maayo. Kanang kusog manaot, likayan nato na. Kusog mamutang-butang, kana bitawng mga huna-huna puro negatibo, likayan na nato na. Kay maka-impluwensya kay na. Dili na to entertainon ang mga tao nga nagdaladala og huna-huna nga dili maayo. Nindot kaayo kanang ikauban kanang mga tao nga puro positibo. Kay mapadasig ka. Kana bitawng naay mga taong mo ingon nga sagdi lang kabalo ko nga nawibuhaton ang Dios. Lamang likay lang. Unya sa panahon nga mulikay manggod ta, for example, mulikay ka, mas makaampo manggod ka alang sa mga tao. Makaampo ka sa Dios kung makalikay ka sa mga tao nga dautan. Pero kung dili ta kalikay sa mga taong dautan, mga kaigsunan, mauna nooy atong ikauban, malagmit nga kana bitawng maimpluwensyahan ka. Niya kung maimpluwensyahan na ta, lisod na kaayo. Kay makapanakod na puntas uban. Una nga likayan gyud nato kay maupo nay sugo sa Biblia. Asa ganito mabasa sa ikaduhang Tesalonica man siguro to. Ako ning balikon pagbasa. Ikaduhang Tesalonica kapitulo 3:6. Mga igsoon sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, dili lang sa ngalan sa simbahan o dili lang sa ngalan sa karatula. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, palayo kamo sa tanang kaigsuonan nga nagtinapulan og wala magtuman sa mga pagtulunan og pamatasan nga among nga gibilin kanila. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong musundog kanamo, kay kami wala kami magtinapulan sa diha pa kami uban kaninyo. Nagay mga taong mga tapulan, nya kasagaran sa mga tapulan maunay kasagarang mga reklamador. Unya kasagaran sa mga taong tapulan, kusog kay nang manaot og manghilabot sa uban. Maupay walay nahimo, maupay kusog kaayong manghilabot. Kusog kana bitawng maupay kusog magbuot-buot diha sa simbahan. So bantayin ang mga taong tapulan, makaguba o makadaot na sa mahing pamatasan. Maghambot ta. Amahan na mga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, sa imong mga mensahe nga imong gipahinomdom kanamo, nga imong giawhag sa matag usa aron kami makabantay, makamatngon sa among pagpuyo diha sa among pag-alagad kanimo. Salamat o Dios nga imo kaming gipanalanginan karon og hangtod sa imong pagbalik. Among tuuhan ang imong pag-uban kanamo og pag-atiman og pagproteksyon kanamo. Among ihalad diha kanimo among kinabuhi. Among isalig itugyan diha kanimo ang tanan. Kay alang lamang kanimo ang tanan, kadungganan, himayag mga pagdaig sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kining yung suon, Pastor Gideon,
Moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo